Taas-taas gyud ang atong gibasa sa unang pagbasa kay nag-istorya ni mahitungod sa kinabuhi sa matarong buutan og Dios nun nga babae nga gi pasanginlan sa duha ka mga yawanon o makihilawasnon nga mga maghuhukom nga gustong makighilawas ni Susana niya kay iyamang gibalibaran ilang himuan o pagbutang-butang nga kaso aron mapatay si Susana. Sa mata sa kalibutan, katuuhan kay itong ilang gisulti sa duha ka maghuhukom tungod kay judges good sila, lawyers good sila, nga mga justices pag yun. Mauna nga lisod kay ito pildihon. Si Susana na usa ka babae unya sa ilang panahon sa una minus man jud kayo og katungod ang babae. Igo ra siyang mituaw nga Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga bakak kining ilang gisulti. Apan ang pangutana, kinsa may mutabang niya. Motong igo ra siyang niingon, kinahanglan ba gyud kong mamatay para aning ilang bakak? Nilingay mong tupad. Na musugot kag mamatay tungod lang kay gibutang-butangan ka. Ingna kano. Sugot mo. Kining pagbutang-butang mao ni siya ang dako kay natong problema dinhis kalibutan karon labi na gid dinhis Pilipinas. Daghan kay ta dinhig mga kaso nga dili bitaw klaro ang ebidensya pero mahimuag desisyon. Ato lang diha sa prisuhan, ako mga 5 ka tuig magyud kong apostolate sa prison ministry. Naay mga istorya ang mga inmates kanang mga detainees nga napasanginlan lang sila, nainteresan lang sila, gikalagutan lang sila, mao nang gihimu-himuan sila kaso. Sa ato sa rong political arena, kaning ato rong mga dagko sa politics nga nagkinihaay, nagdinakupay, siging lalis. Maglibog na lang tag kinsay gasulti nila sa tinuod. Ang pipila karon nga questionable impeachment sa Vice President dito sa Congress. In 9 hours, nahuman lang dayon tungod kay mipirma ang mga 240 or 280 ba to? Kaya may tinuod ato. Pero ang original yun nga ni pirma, 215 pirma, mga congressmen nga pabor sila nga i-impeach ang Vice President. Diretso ang pangutana, ang gibasihan sa maong impeachment, dili ba butang-butang, kamatuoran ba? Wapay nasayod na to kay kung ano pa man hiringon pa man sa Senate nga mo act as korte ni anang impeachment court ang Senate. Karon tingali ko ng mga July mo sugod. Pero kung mo pirma sa nang tanang senador, 2/3 man siguro nang mo pirma diha. Og mo pirma mga 16 man tingali ka senador ang kinahanglan mo pirma out of 24. Wa na, impeach na ang Vice President. Ang Vice President gi-elect og 32 million ka mga Filipinos, i-impeach lang og 16 plus 215, pila na sila kabuok, kunuhay in quotation mga magbabalaod.
Ay butang ta lang 240 naman to kay namay ni Apas 25 niya plus 16. Ay butang ta lang 20 ang mopirma sa impeachment. 20 aron klaro gyud nga majority. 20 plus 240, 260 persons nga in quotation elected sa na sila by representative kunuhay na sila sa mga tao. Labi na gyud ang gitawag og House of Representatives kadtong 240 nagrepresent kuno sila sa ilang mga distrito tibuok Pilipinas. Nya ang Senate nagrepresent sa whole Philippines kay national man ang ilang votes. Og mopirma ng 260 ka magbabalaod, 240 sa Kongreso human naman pun-ana nila nag mga 20 kabuok sa Senate. Wa na impeach na ang Vice President na wagtang natong butaran sa 32 million ka mga tao balintong gilintuad sa 260. Ang pangutana, kinsa may atong saligan, ang 32 million o ang 260 ka persons? Si Susana na ang iyang mga paryente, daghan sila dito gakuyog na naghilak hastang iyang mga katong iyang mga binatunan ba katong iyang mga sulugoon na naghilak kay first time sa kinabuhi ni Susana nga gipasanginlan siya ingon ana nga naay laing laki nga iyang kasugat dito sa tanaman nga nang laki siya. First time kay 14 niyang buotana Diyos nun pagyud kaayo. Gikas iyang pagkagamay hangtod pagkaminyo na niya buutan gyud kay siya hastas iyang mga anak buutan kay siya hastas iyang bana. Pero tungod lang aning duha ka buok animal kaayo mga judges mamatay na siya. Moto nga nituaw siya. Ikaduhang atong suwayan og apply kaning pagkapriso ni President Rodrigo Duterte ngadto sa ICC karon. Pirmahan ra ni sa korte sa ICC nga dunay arrest warrant, gipasa ngadto kuno sa Interpol. Unya ang Interpol mao ining instruct sa Philippine government ug ang Philippine government pinanguluhan sa atong police officers mi arrest ni President Duterte and less than 24 hours na materialize dayon ang arrest o na padala dayon si President Duterte og napriso karon dito sa ICC nga prisuhan sa The Hague. Ang pangutana, kinsa may nagtugas tinuod ani karon? Ang mga tao nga nagsige og rally tibuok Pilipinas hasta ngadto sa laing nasod, mga OFW, bagang panon sa katawhan, millions of them na nagrally nga nagsigig ingon nga ibalik diri sa Pilipinas si Tatay Digong, o ang kining pipila nga mga lawyers sa ICC o sa ato dinhing Philippine government nga nagsigig ingon kinahanglan anha ginadiha ibutang si former President Rodrigo Duterte. Pila ra ni sila kabuok gatong iphon wa giniliting nila sa kabut og 100 kabuok kining mga lawyers in quotation nga nag file og kaso nga gitawag og crime against humanity. Nya ni ay millions of Filipinos here and abroad nagsigig ingon ibalik nga ris Pilipinas si Rodrigo Duterte. Kung inyo mang hiringon, inyo mang prisuhon, diri maghiring sa Pilipinas, ginamit ang korte sa Pilipinas o prisuhan sa Pilipinas.
Pero naay pipila nga niingon diha gid na sa ICC ibutang og diha desisyonan ang iyang kaso. Kinsa maron ani nila ang nagsultis tinuod o kinsa may namakak. Giling niya imong tupad. Ing nakasulbad ka na. Nakasulbad ka. Kinilang usang duha. Naapay daghan karon nga gipangsulti diha sa atong gobyerno o sa atong nakita dinhi sa atong palibot nga usahay makapangutana tag kinsa may nagsultis tinuod. Dinhi sa kalibutan mga igsoon kasagaran mudaog yun ang bakak. Mudaog yung bakak. Dinhi sa kalibutan ba? Mao na si Jesus wasad siya ilha sa mga Hudiyo ug niingon si Jesus di gyud mo kailan nako kay di man mo mutuo nako. Kani manggong reason mao ni siya ang gamiton sa legal proceedings. Rason. Ang rason mubase na sa mga sa nagsulti, sa mga witnesses o sa mga evidences. Mao na ang rason. Wa gani ebidensya, dili gani credible ang witness, dili ka kadaog sa kaso. Ang gusto ni Jesus aron makailata niya ug makatugkad tas kamatuoran, mogamit gid ta og pagtuo og Dios nung kaalam, divine wisdom niya, faith. Mao na si Daniel kaning propeta nga batan-on, siya iniingon nga di ko moapil anang kamatayon anang babayhana kay namakak na sila. Kinsa may nagsulti ani ni Daniel, dili ang ilang balaod kung dili ang enlightenment sa Holy Spirit. Kana bang maminaw ta sa Ginoo. Matugkad rin natong atong mga puzzles karon, mga legal puzzles sa atong nasod kung maminaw tas Ginoo. Kana bang ang atong kasing-kasing muabli nas kamatuoran? Sige, pangutan na sila si President Bongbong Marcos, sila si General Torre, si General Marvel, si Rimulya, si President Duterte, si Sara Duterte, ang mga congressmen. Pangutan ang inyong kasing-kasing in front of God who knows everything, who can evaluate the deepest chamber of our being with all sincerity. Pangutan na inyong kasing-kasing, nagbutang-butang ba mo o naghimo mo sa kamatuoran? Kita mangutan na sa ta. Hasta ning nagsuporta ni President Sara o Vice President Sara o ni President Duterte, atos ang pangutanon kining atong rally-rally, kining atong pagsigig tigom-tigom, unsa man ni gibase ni sa Dios non nga guidance o ato ra gining pakita nga daghan lang gid ta. Ngana ba? O kamo sa dihang gasigig saway ani pangutan asad inyong kaugalingon. O unsa may mga parameters, pipila ka mga parameters para masayod ta nga ang Dios nung kamatuoran mo'y atong gisunod. Una, maghatag gid na og kalinaw. Basta sundon gid nato ang Dios nung pamaagi na agyoy kalinaw. Magmalinawon. Ilingay mong tupad. Ing na malinawon ra imong kinabuhi ron. Nagkagubot gid ang imong kinabuhi sa ato pa namakak ka, nagsigi kag pamakak. Oh, ana na. Bisan pag dato na kay kastanan nya wa kay kalinaw, ikaw mo'y kinadak-ag ranggo, presidente ka, senador ka, congressman ka, gobernador ka, daog kas eleksyon, landslide, pero tikas di ay wa jud kay kalinaw. Ikaduha, dunay kalipay sa kadaghanan, sa katilingban, tawgon na nato og happiness as community. Kana bang malipayon ang nasod nga Pilipinhon? Kumusta mang atong nasod ron? Malipayon o magulanon? Tubag. Kanang mga desisyon nga iyas Ginoo maghatag ginagkalipay, mo na ang mga tao diri namakpak paghumas desisyon, pagka resulta sa desisyon ni Daniel namakpak ang mga tao og nagdaig sa Ginoo.
Pero ini kahuman sa desisyon, mahugno gani, managhilak ang mga tao, yawan o na nga desisyon. Pag desisyon nga impeach na sa Congress si Vice President Sara, sa inyong obserbasyon, ang kinabag-ang mga Pilipinos na makpak bas kalipay? Sa desisyon nga dad-o na nga tos ICC si og dito na gyud nadaan na gyud si President Duterte, ang kinabag-an sa atong nasod nga Pilipinhon na makpak bas kalipay og nagdaig sa Ginoo. Kamo na lay tubaga na. Anong ato pa man ang ipasa sa korte, nakamao naman tang mo-observe. Sa ato pa ma-determine na nato Diyos non ba ni o yawan-on ba ni nga desisyon. Ug ang ikatulo, mahunong ang mga sala sa katilingban. Kining desisyon nga Diyos nun, mga igsoon, makapahunong sa di sa sala. Sama aning duha ka lawyers, kaulag, nga matay gid ang sala sa kaulag, diha nila. Napulihan sa kauaw tungod sa ilang binuhatan. Mamatay ba? Pero mo, sa atong mga desisyon, musamot hinoon ang mga sala, sama anang drugas, sama anang korupsyon, aning mga insurgency, kaning ni ang mga patay, kaning lugos, musamot gani na sa mga desisyon sa atong mga leader sa katilingban, pasabot ang ilang decisions yawan-on dili Diyos non. Pero mahinay gani ni, muhilom gani ni, nya muhinay na kaayo ang ilang operasyon aning mga sala nga katilingbanon, pasabot ang mga leaders naghimog desisyon nga Diyos non. Ni last na lang ni, sa inyong nakita sa gobernong gipanguluhan ni Marcos o sa gobernong gipanguluhan sa mga Duterte, hain man ani karon ang naghimo kaha or duol-duol sa desisyon nga Diyos non o desisyon nga yawan-on. Kana bang ilang desisyon nakahatag og kalinaw, kalipay o pagminos sa sala. Niining eleksyon karong umaabot, pilion nato tong team nga nakabuhat og duol-duol sa Diyos non nga desisyon sa kinabuhi. Isalikway nato ang kining mga team nga naghatag og mga yawan-on nga mga desisyon sa atong katilingban.